may gabi sa tanan. Light them with my word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa layag ko. Ang atong basahon karong Domingo, kinuklo sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 13 hangtod sa 16. Welcome and light them with my word. Mato kita sa Ebanghelyo ni Marcos Kapitulo 10, versikulo 13 hangtod sa 16. Gipadala sa katawhan ang gagmay nilang anak aron matapin-an sa kamot ni Hesus, apan gipangasap-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkamatikod ni Hesus, nasuko siya pag-ayo. Ningon siya, "Parian ako ang kabataan. Ayaw pugni. Kay ang gingharian sa Dios ilaha sa sama nila. Sa pagkatinuod sultihan tamo, ang dili mo dawat sa gingharian sa Dios sama sa bata, dili makasulod ini." Unya gigakos niya ang kabataan, gitapin-an o gipandungan sa iyang kamot o gipanalanginan. Ang Ebanghelyo sa ato ang Ginoo. Sa versikulo 13 nagaingon, gipadala sa katawhan ang gagmay nilang anak aron matapin-an sa kamot ni Hesus, para mapandungan sa kamot ni Hesus, para maampuan. Panahon na, brothers and sisters, ang mga kabataan wala sila kanang estado diha sa katilingban. Dili parehasa kanang ang ilang gitatuhuan nga ang mga tao nga nagsakit, labi na sa sangla o katong mga babae o tax collector nga makaning-kanitanan, mga makasasala o mga masakiton, ang ilang pagtuo nga maura gani ang kanana ang gipaboran or maura kani ang pagatagdon ni Hesus, no? Labi na sa mga disipulo, kay mao may lang naandan o nakita nga ang misyon ni Jesus mao ang kanang ayo sa mga masakiton, dili lang sa pisikal o katong mga giyawaan o pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Kanana ang tibuok niyan kinabuhi maampuan o kanana ang na panalanginan o dako kayong kalainan sa iyang kinabuhi. Di na to kibawan nga ang bata magtubo nga diha sa kanana ang tarong nga dalan tungod sa blessing nga gihatag, no, sa ato ang Ginoo. Unsay nitabo apan gipangasap-an kani mga ginikanan ug ang mga bata nga medyo nanay buot gamay nga gaduol kang Hesus, gipangasap-an sa mga tinun-an. Kaya nga naman, ang ato magkong pagtuobod, bisang dili lang ang mga apostoles o mga tinun-an, bisa kita karon nasa misa, no? Karena ang mga bata gadagdagan, ang mga bata kasagit-sagit, bisa ako naman, samok yun kayo sila. Labi na sa misa, hindi pa sila kasabot kayo sa misa. Labi na itong niyaging Pasko sa Misa de Gallo, ubanon paghapon ng mga bata nga nasa kananaang kadlawon nga kananaang pagsimba. Medyo hasol yun, no? Makadisturbo yun. Or ang mga napoy mga ginikanan nga hasta bata nga gagmay pa kayo nga pila ka bulan pa na anak, no? Hasol yun, lagatas nga naman sa kadlawon na dalaan pa nila kasanina nga
or kanang lampin nga para matabunan kay ni tugnaw gyud nga maghilak ang bata makadisturbo gyud sa misa, no? So mawad-an gyud ta pasensya, mawad-an gyud ta og kanang unsay tawag niya kanang atong sapot, no? Di nato makontrol gyud, di tanaw nato maka-stress gyud kayo, no? Labi na ang mga bata karon o sa una nga mga bata di kanang diferensya na gyud. Mas may mato sa una kay ang paypay ras ginikanan mo'y dulaan ug unsay makita niya nga utang sa iyang ginikanan sa bag o kayo ang bag. Labi na mangitang pagkaon, biskwit pa karon o candy pa karon, panahon sa misa yung kaon. No? Ba't karon high-tech na mga bata kay gadala na ban gadala kanang na ang sitaw ini notebook. Adili notebook gadala og tab, no? Ang uban gadala og kanang na ang cellphone na para sayon ra manage sa ginikanan ipadula na lang panahon sa misa, no? So brothers and sisters, dili man ni dako dugay nga isyu. Kung ang ginikanan may balulan mo kanang muatiman, no? Ang ginikanan may balong mo manage, no? Kaya ang Ginoo yung sila ayaw niyo kanang did ang mga bata. Kuha niya, kanang na ang kasapaan niya ang mga tinunan. Ayaw na niyo did kanang na ang ipanidiri ka nako. Pag kita, mga ginikanan, may balo kita mo control, may balo kita mo manage, may balo kita mo disiplina sa itong mga anak, no? Dili pwede nga pasagdan lang po nato gadula. Ipapapad yun nato na diya sa kanang atong lingkuranan. No? Sa dili pa manimba, mo na yun ng kanang istoryahan yung mga bata. Karon ng anak ko, karon sa Amerika nagsugod o kanang kuwan, tudlo sa itong mga bata, parte sa itong pagtuo, parte sa pagsimba, pag-ampo, labi na kaning pagsimba diya sa community, no? Sa community, sa ato ang parokya or kapilya. Saan na nato pag-introduce sa ato ang katoliko nga community or Christian community o dili na to daton ang mga bata, no? Mamani pasabot ni Jesus, no? Nya ato pong panahon sa ila, ang mga bata dili nila ga kananaan, dili nila ga ipapil-apil kay nga naman ang mga bata tanaw nila wa may mahitabo ini mga bata. Wala man ni power, wala man ni kananaan, dili man ni makakontribute sa to ang kalihukan. Wala ni sila kananaang bili para sa ila. But si Jesus nasuko siya, no? Unsay nitabo sa mga disipulo o sa mga katawhan ato panahon na nahibulong gyud sila, natingala gyud sila. Kay paingon nasuko si Jesus, let the children come to me. Ipanhidri, ipaari diri akong ang mga bata ug iyahang panghalog o palingkod niya sa iyang paa, no? Palingkod niya, no? Ingon na siya, whoever receives one such little child in my name receives me, and whoever receives me doesn't receive me but him who sent me, no? Si bisan kinsa nga tungod sa iyang pagsunod kanako mudawat sa bata nga sama niini nagdawat usab kanako ug ang pagdawat kanako nagadawat usab sa nagpadala kanako kasi nagpadala niya iyang amahan. Na makita nato ni sa Marcos kapitulo 9 versikulo 37. So, brothers and sisters, kananaang nakita pa niya nato, no? Ato pa niya nabantayan, no? So, versikulo 14, sa pagkamantikod ni Jesus, nasuko siya pag-ayo
lingkod. No? Milingkod si Jesus, ug gitawag niya ang 12 apostolis, ug miingon siya. No? Kung kinsa kaninyo ang gusto nga mahimong pangulo, kinahanglan nga magpaubos siya ug mahimong sulugoon sa tanan. So tanan, brothers and sisters, sa ato ang ministry, nagpunting yun diya sa atong kananabitaw malagaron. No? Muna na ang malagaron sama sa kananaang pag-alagad nato katong mga powerless, katong mga tao o mga bata nga tan-aw nato nga way pulos gayod o way mahimo o walay kananaang ilahang makontribute diya sa ato ang katilingban, but nagsalig ka nato tanan o gatimanon nato sila, no? O para sa ato nakahatag og purisyo. But kung ang ginikanan lang, mahibalo lang, mo atiman sa ilang mga bata para mahimo usab sila nga mga Kristiyanos o sumusunod ni Kristo, di ba magsugod diha sa ato ang pagkabata? Di ba magsugod diha ang ato ang pagtudlo kanila? No? Labi na sa pagtudlo sa pag-ampo, no? Kanang simple nga pag-ampo. Sama sa akong kaistorya unsaon man pagtubo sa kananaang pagtuo sa ato ang mga anak, ug dili nila makita diha kanato, ug dili po nila madungog diha kanato, ug dili nila masaksihan ug giunsa nato ang atong relasyon diha sa ato ang Ginoo. Muna sa akong kaistorya atong niagi nga nay among Lord's Day, nay atong Lord's Day celebration nga mga bata mag-apil og pag-ampo. Sa dili pa magsugod ang simana, ato ng ampuan ug unsay ato ang kapangayoon sa Ginoo anang simana ha. Ang ilang pag-eskwela, tayo sa ilang tuition, ug nagsakit nga membro sa pamilya, atong ampuan nga maayo, ug nay ato ang mga problema diha, isugid nato atong pangayoon sa Ginoo. Kaysa sa sunod na simana, sa panagtigom nato kada semana nato pag-ampo, atong hisgutan og natubag kita unsa na resulta sa ato ang mga pag-ampo. Kini aside from kanang atong kada-adlaw nga pag-ampo, magkikinahanglan pod nga sinimanan na tay panagtigom nga family nga panagtigom, no? Simple sa pamilya nato, panagtigom bisan diha sa talad kan-anan nga magpasalamat nata sa grasya sa gihatag sa Ginoo kanato, no? Muna yun siya ariya nako ang kabataan ayaw pugni kay ang gingharian sa Dios ila sa sama ni ini, sapagkat tinuod sutihan tamo ang dili mo dawat sa gingharian sa Dios sama sa mga bata, dili makasunod ini sa gingharian, no? Ngani imo banon sila o manglakaw mo nga sa rapid, dili kayo na mubiyak nga nimo kanunay lang yun ang gunit sa imong kamot, kay nibalo sila nga di sila mahimo og una ikaw binikanan, dili gani makatabok sa dalan, dili gani mo biyak o dili gani mo kanang magpahilayo sa imo, labi na mo anak mo sa merkado o diya sa public places, sa mall o uban pa, kuan gani dili gani sila maka stand by their own self, no? Gakinahanglan sila. So mo kana ang pagkabata, kita gitawag kita nga unta pareha unta ta sa bata nga dili makalihok kay nagdepende sa ato ang Ginoo. Nagsalig ug naghulat, dili makalihok ug dili kita maka istorya, mangonsulta o pinaagi sa atong pag-ampo, mangayo og ideya
mangay og giya kaya Ginoo mo giya magyud kanato, no? So kita dependent gayud kita sama sa mga bata, dependent kita sa atong amahan, tinuon atong amahan, ato ang Ginoo, no? Empty man gud ang ato ang kaugalingon, empty ang ato ang kinabuhi ug wala ang ato ang amahan. Even ang atong mga gikinahanglanon sa ato ang kinabuhi, ato ang pangimpinyo, ang ato ang kanang kada-adlaw nato nga pagkaon, kada-adlaw nato gikinahanglanon. Kasali gayud kita sa ato ang amahan, no? Totally dependent labi na sa grasya, sa pabor, sa tabang ug uban pa nga ato ang gikinahanglanon, no? Labi na diha sa gingharian sa Ginoo, no? Sa bersikulo 16, unya gigakos niya ang kabataan, gitapin-an o gipandungan niya sa iyang kamot o gipanalanginan. So, makita nimo sa Mateo 18, versikulo 1-5, kung atong basahon kani. Ni atong higayunan miduol kang Hesus ang iyang mga tinun-an ug nangutana, kinsa man gayud ang labaw sa tanan nga nasakop sa paghari sa Dios. Gitawag ni Hesus ang usa ka bata ug gipaatubang niya kanila. Unya miingon siya, sa pagkatinuod kung dili kamo magbag-o ug mahisama sa pagkagamay nga bata, dili gayud kamo mapil sa paghari sa Dios. Kay ang tao nga magpaubos sa manini nga bata mao ang labaw sa tanan nga sakop sa paghari sa Dios. O sa bisan kinsa nga tungod sa iyang pagsunod kanako mudawat sa bata nga sama niini nakadawat usab kanako. Pan nahibalo si Hesus sa ilang gihunahuna. Busa mikuha siya og gamay nga bata ug gipatindog sa iyang tapat. Unya miingon siya, si bisan kinsa nga tungod sa iyang pagsunod kanako mudawat sa bata nga sama niini nakadawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako nakadawat usab sa pagpadala kanako. Tungod kay ang labing ubos kaninyo mao ang labaw sa tanan. Makita nato ni sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 46 hangtod sa 48. Kita mga ginikanan atong dag-on ang atong mga bata diha kang Hesus para mablessingan. Para sila pod, no? Sila pod mismo mutubo ug magana na ang magsugod ang ilang pagtuo sa Ginoo. Kay wala gyud mahimo kita og walay pagtabang, walay pagpanalangin ni Hesus. Mo na bitaw nga kanana ang naay membro sa bag-ong membro ng panganak, membro sa usa ka katilingban, ang practice sa una sa mga Hudiyo, ila man ang i-introduce sa community, no? Ila nang i-introduce ug pagablesingan, no? Ihalad nila na gitawag na to presentation. Ang Ginoo magani, no? Sa gamay pa siya gi-present na siya sa templo. So muna ay atong batasan nato, atong i-present ang ato ang mga kanang bata, labi na o pag-upang na tao, bisag wa pa gani mabunyagi, i-present nimo dito sa pari o man sa misa, imong pablesan. Of course, musunod yun ang kanang iyang pagbunyag, no? Gawa sa pagbunyag. Kaya mo man ang usa ka community, no? So, kinsa katong dili makasunod diha sa usa ka bata nga kanana ang kinaiha, no? Sa ako nang giistorya kanunay sa unahan nga ang atong kinaiya nga kita mismo ang ato ang kinaya dili kita mahimo og wala diha ang atong Ginoo, wala diha ang atong amahan,
dili gayon nato mahimo ang ato ang buluhaton, ato ang kinabuhi ug wala ang ato ang Ginoo. Sumuna siya nga ang atong pagpangalagad di ay magsugod ay niya na nga kita walay mahimo nato kung wala ang ato ang Ginoo. Walay mahimo sa atong pagpangalagad kung wala pud ang Ginoo. Kung sama sa ato ang kananaang mga batasan na mga bata, no? Dili ingon nga bataot ang ato ang kananaang batasan. Dili bata batuta ang atong kananaang sa batasan, bata na nagsalig sa ato ang Ginoo, no? Kung mauna ato ang batasan, sayon kayo atong pagpangit panerbisyo. Gawas nga nagsaligta sa Ginoo. Ang ato ang panerbisyo di ay, no? Dili ato iya sa Ginoo. Munang dili nato ipalungtad ang ato ang diferensya atong pag-away diha sa ato ang panerbisyo, ang kanang bitaw kanang silusa sa ato ang mga posisyon o uban pa, no? Gamay nga diferensya, no? Mahibos, magluon, or mag-away, layo naman yung mag-away o dagko na, hindi na mag-uli, no? Ang mga bata o mag-away, pila lang ka oras, magdula na po balik, no? Ang mga bata bitaw, dili magdumot. Dili siya magtamod sa mga gibuhat sa iya, no? Ang mga bata, tungkol sa ilang Panginoon, simple mangyatagon, no? Ang mga bata, sayon tunan. Dali tunan, dili yung garbuso. Kananaang nay ato ang kananaang mga batasan nga, dili kita mutuo, no? Masinugtanon ang mga bata. So kung mao na ang ato ang panerbisyo, dili lang sa ato ang simbahan, apan sa ato ang kanang katilingban, no? Sayon kayo. Dali na to maangkon ang kalinaw. Dali na to maangkon ang panagsinabtanay. Dali na to maangkon ang usa ka trabaho na gibuligan sa tanan. Mahimong sayon ang ato ang trabaho. Sayon atong mga gitinguha. Dili yun nga. Ang mga bata dili magkompetensya, no? Ang mga dagpo, grabe ang kompetensya. O, grabe ang interest. To the point pang na ay batasan nga kauton ka, butang-butangan ka. Kung sa laon nga dili nimo wala magbuhat, the worst thing yun, pagdumot ang mga bata dili kadumot. Pagdumot, kung bayulinti na usahay, no? Tungod sa kasuko, kapumot, kaligot-got. Mga bata walay bisyo. Ang mga dagko na bisyo, kusog ka mo inom. Kusog ko mag bisyo, labi na droga. Walay bisyo, dili man kapangabit mga bata, no? So yun ang atong Ginoo. Kung dili ikaw, mahimong sama, uubos pa niini mga bataa, dili ka mo mahimong akong mga tinunan. Tungod kay ang labing ubos kaninyo, mao ang labaw sa tanan, no? Si Jesus mao man ang hatag nato ehemplo. Asa man siya? Siya mo'y walay sala. Siya mo'y gihan-atang tanan sa mga kasalanan nato kung siya gilansang. Pagtupos ka nato, ipasipad-an, gilansang diya sa krus na matay tungod sa iyong pagigugma ka nato. No? Batingan siya nga, kinahanglan ang atong mga batasan susama sa usa ka bata, no? Brothers and sisters, muna kung ato ang i-summarize nato ang mga
ginikanan giawha kita nga magsugod yun ang pagtuo sa bata diha sa ilang pagkabata po. Diha natutunan sila sa ilang pagtuo. Sama sa gihatag ni Jesus karon nga pagtununan o iyang ibadlong ang mga tinunan nga ayaw niyo pagganga, ayaw ni didi ang mga bata nga mo simba, nga mo apil sa ato ang kalihukan sa simbahan. Ayaw ninyo didi ang atong mga bata og may mamisita sa atong balay. Ang mga bata tanan ihipo sa kwarto, dili paapil sa mga bisita. Ayaw pagdidi, no? Kung saan man nila pagkaanan diha sa ato ang katilingban nga mga labi na kita mga Kristiyanos og hipuson nimo ang mga bata. Mag-prayer meeting ta karon sa balay, hipuson ta na mga bata, no? Og dili sila kakaon sa snacks sa ato ang mga pagkaon labi na kita nga nagbisi ang mga bata di na to pakanon. Hipuson sa kwarto kay naay atong mga bisita na unsa man nila pag-expose sa ilang kaugalingon sa usa ka community unsa nga matang sa ato ang Christian community ug dili niya maabi-abi ang ato mga brothers and sisters, no, sa parokya sa ato ang PEC. So brothers and sisters, mo ni diha nato ma-experience, diha nato sinati ang mga bata sa atong pag-ampo, labi na sa pag-ampo sa panginahanglanon, pag-ampo sa pag-ayo sa mga masakiton, no? Or pag-ayo og tali diha sa ato ang mga relasyon, diha sa ato ang pamilya o ubang mga kaigsunan diha sa ato ang parokya, no? Lain ra ba usahay ang atong away sa mga dagko, maapil ang mga bata, dili na ipaadto sa atong mga silingan, dili na ipadula sa mga ginikanan, sa mga bata po nga kaaway nila ang ilang ginikanan. Usahay ang hinungdan na po pag-away tungod po sa mga bata. Ibalo sila nga ang bata mag-away, human pila ka oras mag-amini buhay na. Daw bigay mo laban man ang mga ginikanan. Man ang ginikanan na noon dili na tingganay. Lain na ba ang away sa mga dagko kay dugay makulyan, no? Kaya naaman ato mga garbo na ato mga dungog nga mga sakit nga pulong o aksyon ba karon, no? Kaapil ang mga bata. Muna siya nga muna si Jesus kanunay garibyo, si Jesus kanunay gabadlong kadto nga ang atong batasan kinahanglan sama kay inosente sa usa ka bata nagdepende diha sa ato ang Ginoo o kita tanan. Ibalo kita kung wala diha ang Ginoo, wala kita yung mahimo, no? Puro kita mga bata diha sa ato ang kinabuhi. Ngani ang mga disipulo kung tan-aw nimo usa ka rason nganong ilang kananahang gidid-an ng mga bata muduol muapil kaya ang ilang pagtuo makadisturbo kani kaysa kananahang pag kamulo maggapanundong si Jesus masaba ang mga bata, no? Muna ilang gwapo nga tinguha but naa pa may labaw day na rason kay si Jesus malipay siya magtan-aw sa mga bata nga nagtubo diha sa ato ang community. Apil sila sa ato ang kananaang community bisan kung unsa nila kasaba. Bata man ang ginikanan sa isip nga may balo muatiman kanila, may balo mutundog kanila para dili sila magpabadlong, no? So unsa may kuwan sa ginikanan o dili sila kay balong madlong, kinahanglan magsimba diya duol tapad sa ilahang lingkuranan, no? So wala man gipihig ang tanan, naa tanan kay naigugmang Ginoo kanato kita tanan
naa diha sa ato ang assembly, diha sa ato ang parokya, sa ato ang pagsimba, sa ato ang kalihukan sa community. Wala may dili importante sa Ginoo. Ngani siya mismo si Jesus. Niyan ka nato individually para kita tandugon kita niya. Iya kitang ampingan o iya kitang ayuhon sa ato ang mga mga balatian, but much more sa ato ang mga relasyon. Una yun siya nga, usa ka butat nga kita mabulahan sa ato ang relasyon is ang atong itamod kayo, ang atong batasan nga kita mga anak tanan sa Diyos. Kita tanan mga anak, mga bata diha sa ato ang pagtuo o atong pagsalig sa Ginoo. Muna sa second reading, iyaning makita nato sa second reading sa Episo Kapitulo 1, versikulo 3 sa 6, no? Makita nato sa second reading, yun siya, dalaygon ang Dios, ang Amahan sa ato ang Ginoong Hesukristo. Tungod kay kita anaa kang Kristo, gihatagan niya kita sa tanan nga mga panalangin, bisag wala ta kay balo, but gipanalanginan na kita sa Ginoo, panalangin nga espirituhanon. Kini nga mga panalangin gikan sa langit, bisan sa wala pabuhata ang kalibutan. Gipili na kitang tanan sa Dios nga mahimong balaanon ug walay ikasaway sa iyang atubangan, pinaagi sa atong paghiusa diha kang Kristo. Tungod sa gugma sa Dios kanato, giplano na niyang daan nga kita mahimong iyang mga anak, pinaagi kang Kristo. Kini sumala sa iyang kagustuhan o kagbubuton. Daygon ta ang Dios tungod sa iyang kaybulungang grasya nga gihatag kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Sa bunyag, sa sakramento sa bunyag, nahimo kitang mga anak sa Dios. Sa sakramento sa confirmation, kita tanan nahimo kitang mga anak sa Dios nga kabahin na diha sa iyang misyon, kabahin na diha sa simbahan, sa iyang katilingban. So, pinagi sa ato ang sakramento sa Eucharistia, kita tanan mga katauhan sa Dios. Kabahin kita sa kinatibukan nga mga katauhan sa Dios na iyang ginapili, iyang mga anak. Kay kita, dadon kita niya dito sa kinabuhi dayon. Salamat kayo o may gabi sa tanan.